Oh, paita sa ako ang panay nabuhi. Oh no! Kapalit min tinuura ko og sakyanan atong niaging buwan kung sa halin sa akong saging. Karon ang akong saging ako nang gi-deliver sa sige pa harvest nako. Wa nagi kuan gamay na kaghalin pero noon kapalit lang yun ko igo gyud kapalit ko og kanang tricycle. Mana ato na ko tricycle kay ako to limpiyuhan kay parang biyahe ko sa Balamban. Tricycle ko kapalit. Kung naging ni limpiyuhan kay mo biyahe lagi ko to sa mana ni ano malimpyo kay mao na ko magpangapahan taon kay sus. Mao gi taon ni naabot ko sa akong halin sa kong saging yo kay mao na magi giabot kay gani gamay-gamay ra halin. Parang kapalit ko tricycle mo nang wala gini akong pangapahan sa Balamban yo kay para gi nga makasapi-sapay ko di ko mapas mo. A few moments later. Matay. Ano man itong kanapan ako motor o auto. Nag-drive na lagsikad. Kini. Ako na piling kawaton ang sikad. Kay gamit mo ng sikad. Service ba? Wala nga. Ato sa kutos balay kay pagkuha kong tubig kay para nga kanang inom ko daan kay una kong biyahe. Ato kay pagkuhan. Ang mga dugol-dugo lang gamit kinisikan. Ako may kawato kinisikan. Ito yung lakaw. Nagdamag pixel. Inom pa siguro to. Ha! Suko na ko be. Mapriso ka. Oh no! 1 hour later. Asan po trisikan? Nawa man eh. Gikanap na sa security ali akong trisikan. Nawa naman din eh. Ang paita di ay. Ang halin to sa saging. Atong niaging buwan. Ang akong auto. Ang akong motor. Mga karnap. Karon na nga ako na siyang trisikan. Ang paita aning kinabuhian ako. Idaog-daog may kong maayon eh. Wala ko ikadriban. Ikarnap. Kung gawin upang malaman mo. Masakman ang ginagawa ginaglagarnap. Kung sino ang ginagawa ginaglagarnap. Ano to, Indeng? Ah, Ano na?